ang mga sitwasyon sa atong kinabuhi dili lunlon favorable or pabor nato. Naagyo'y daghan kayong sitwasyon na murag magkalisod ta. Nya sa panahon nga magkalisod na ta, wala na tay kwarta, walay pagkaon, walay ikapalit og tambal, di malason pagita sa atong mga buhat, way maayong bunga, trabaho ka, mataktak pagyus trabaho, tungod aning retrenchment, mang-apply ka, di pagyug ka madawat, mga dimalas man or mga problema. Unsa may atong ibutang sa atong hunahuna? Ayaw gyud pag-ingon nga gisulayan ko sa Ginoo. Matud pas unang pagbasa, ang tanang nindot nga butang nagikan na sa Ginoo. Hain man ang problema, asa magsugod ang tentasyon, ni asa atong dautan nga mga pangandoy. Kaning ato mga dautan bang pangandoy? Unsa may daotang pangandoy? Kana bang maghuna-huna ta para sa atong kaugalingong katagbawan? Kana mo'y nakahatag og problema. Kay kung magsunod lang kita sa Ginoo, ang gusto gyud sa Ginoo, maghuna-huna ta para sa kaayuhan sa uban. Sige, lingay mong tupad. Inga, kinsay imong hatagan sa nindot? Ako o imong kaugalingon? Sige, inga. Inga, sa imong nindot karon ba kisa may imong hatagan? Ako o imong kaugalingon? Oh, maunay atong kabuang. Nya mauna siya'y dautan. Kana bang magsigi na taghunahuna unsay nindot nga mahitabo nato, di na ta maghunahuna unsay nindot nga mahitabo sa uban. Nya matud pa sa unang pagbasa, sulat ni Santiago, kining maong daotang hunahuna manganak ni og sala. Sa atong pagsigig pangandoy nga nindot atong dangatan, manikas na ta, mamakak na ta, maglagot na ta, masina na ta. Ana, no? Nya inighuman na ana, kung magsige na kuno na ang sala, muhingkod sa dang sala, mamunga na nagkamatayon, magpinatyanay na ta, o kaha, mamatay na ta. Tungod anang bunga sa sala. So gasugod gid na sa atong kaugalingong daotang tumong. Nya unsay daotang tumong? Kung maghunahuna na ta sa kaayuhan sa atong kaugalingon. Bisag unsay atong gibuhat dinhi sa kalibutan, kung ato na ginang buhaton para sa atong personal nga kaayuhan, daotan na siya. Self-centeredness or selfishness. Muna ang nagunag yung sugo sa Ginoo, deny yourself. Sa titubag nato sa Salmo, gayaw lang awa na kay bao. Bulahan ang tao nga imong tudluan o Ginoo. Sige, kaduhang lingi be. Na magpatudlo ka Ginoo. Pangutan-a ba na magpatudlo ka Ginoo? Kasagaran na ba nato magpatudlo tag tao? Panalitan kanang pagminyo, pila ka buk anak ang inyong ianak, kinsay mo tudlo ninyo nga maunay gidaghanon sa anak nga inyong ianak. Karon kasagaran ang tao gyud kinahanglan kuno ang anak duha ra gyud ka buok, labi na gyud og boy and girl na. Kana hunong na kay equal na, kana perfect na ang inyong kombinasyon sa anak, kay nanay boy, nanay girl. Unya ang katong ikatulo, ikaupat nga tag 20 anyos pa man mo, tag 30 anyos pa man mo, wa na dito ikatulo, ikaupat, ikalima. Unsaon man to nimo? Nanay gitudlo sa tao unsaon paggamit ang kondom, ang ayudi, ang pills, ang pagpalaygit, ang pagbabasiktomi, o kana ato na ng sundon.
kay wa naman gihataga naman tas Ginoo og nindot na may boy and girl. Mga igsuon, maunay usas mga kalibutanon nga panudlo. Ayaw ginagsunda, patudlo os Ginoo unsay angay nimong buhaton sa inyong kaminyoon. Nya sa dili pasan mo magminyo, manag-uyab pa, patudlo os Ginoo. Unsa man say gitudlo ron sa kalibutan, uyab pagani pag tinukhangay na mo. Ngano man. Una, aron kono mo grow ang inyong love. Pag-practice mo og intimacy, kay ang kanang intimacy makapag-close gyud na ninyo, unya makapag-grow na sa inyong love. Hilas biya ninyo. Ang mo grow ana ang lust, dili love. Ang mo grow diha dili ang paghigugmaay, ang pag-inulagay, ang kaulag, ang sala. Nya asa man na padong mamabdos ka, babay. Ikamabdos nimo unsa may mahitabo nga college pa man ka, wa pa man ka kahuman, pobre ra ba kayo imong ginikanan, hadlok man ka masakpan. Nyawa naman katunghae, magsige na kag-take sa pari, pader, iampo in taon ko, nga matunghaan ko. Ningos ang pari, unsa may mutungha, day? Ang pari, sa inosente, masad may usahay, no? Unya, nadayon yun, ngita nag-abortionist, unsaon ko ni paglaglag. Kadaghang mangumpisal na ko, muhilak dayon. Nako kanus man na nahitabo nga nagpa-abort ka. Ingon din siya, kadtong 17 years old pa ko, Father. Pila na may edad ni mo ron? 70. Oh, nganong sige pa makaghilak, anak. Konsensya gyud ko, Father. Konsensya gyud ko. 70 na siya. Naghilak lang yapon kay mahinomdom siya ni adtong una niyang baby nga iyang gipatay tungod kay dili pa siya ready nga mo pakita sa publiko nga manganak siya. Tungod kay wapa siya kahumag-eskwela. Unsa may ilang gisunod ato, ang tawhanong gusto. Sige, sakay na. Nalagi kay motor, ako nang gihuwaman, naday kay lisensya, ay wagod. Nasakay na yun. Suot-suot nga to sa gunuyan. Na siya. Patudlo magutas kalibutan. Napagigitudlo ang kalibutan karon ay in relasyon sa kwarta. Tigom gyud, tigom padaghana gyud ang kwarta. Sakto ba na? Dili. Kay para na sa imong future. Sakto na? Dili. Nilingay mo tupad na. Sakto na? Sakto na? Sakto na? Dili. Tigom gyud, tigom kay ug daghan kag matigom, secured ang imong future. Sakto dili. Ay lago mo kay ikog og tubag unsay nas niyong una-una, sakto na o dili. Ang tubag murag sakto. May man kay ning yawa, una-ana. Kung ang imong huna-huna gani ang pagtigom og kwarta, sukwahi na nas giingos Ginoo, ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ang tanan ngadtos mga kabos. Sukwahi na nas gitudlo os Ginoo dias balaang kasulatan nga biyai ang tanan ug sunod kanako. Sukwahi na. Sa ato pasayop nya karon, unsa may naa sa imong hunahuna nganong magtigom kag kwarta para sa imong future. Imong. Di sa ato pa, self. Awa na. Yawa na. Ang sunod ana, sala. Unsa may sala? Kadao. Kasina. Makikuntis naman ka sa imong silingan nga nagtigom sa kwarta. Masina na ka nga nagpausab siya balay. Nga, ikaray ka maho. Di ang magkudagat, pausab sa kong balay. Ana. Nya kinipalit man siya sakyanan, anha man siya moagis inyong tugkaran kay mulahos ngadto, buang-buang ning animal palit og sakyanan, kuralon ko ning among agianan. Imo kung pasuyaon ang imong sakyanan, ari ra ba ka moagi dire? Kuralon ko ni di na ko ni paagian.
Kadao na, ni react sang imong silingan, kay imo raman sa tong igsuon. Nganon di man kuno mo taga ag right of way, nagbilin na lang papa, kiha ditong buanga ka, kiha. At tubangon ti ka bisag asa. Imo na igsuon ha, nangayo og right of way. Nikiha gid tinuod. Ug wa gyud mo magdaog hangtod nga matay na lang mo. Ang inyong mga anak sige lang yapog buruka tungod anang kabilin nga imong giangkon nga inyo ra ba unta ginang nganing siringan tungod kay mga sumusunod mo atong inyong mga ginikanan naning kamot itawag maayog trabaho para makayuta. Kay wa na magyud magdaog init mag-uning na nagsunod nakasuyop man sang uban ni kuhag armas o girakrakan ang katong silingan nga nangural porting pataya. Puslan man, daugon tani, tablahon taning animala ka, brak-rakan, patay dayon. Amo na nang ningon ang unang pagbasa, ang imong daotang hunahuna, mubunga og sala, inigkahingkod sa sala, mubunga og kamatayon. Karon dayon sa man nahitabuan ng gubat anang Russia og Ukraine. Ang ilang pagka-selfish, gusto sa Russia, ako gyud masunod. Ni-develop sad ang Ukraine, sa unang kauban na sila, ni-develop ang Ukraine, amo sad, amo maning kaugalingon. Gubat, patay na. Ni-matured na gyud ang ilang pagka-self-centered o pagka-self-righteous, ni bunga na ron og daghang kamatayon. Kana din nahitabo ron sa atong palibot inis atong naso, dili lang diha sa Mindanao, everywhere. Nganong kusog kay ron ang flash floods, mga landslides, tungod anang mga selfish na illegal loggers, siging putol anang kahoy nga way ilis-ilis o pagtanom. Kanang mga kahoy diha sa kabukiran, kalasangan, putla na kay gamiton og lumber, ilisi og tanom. Naano'y mga kahoy nga angay ang putlon, kay naas Daplis Karsada, ni Sorgios Karsada, dili putlon. Kay supa kuno sa environment na ay nagsigig laging purting dagko ang kahoy gipamutol tagpila ka trucks ang gitransmit way ni badlong ana. Pero naano'y kahoy nga ni Sorgios Kilits Karsada di gyud naputon bisag usa ra ka buok, maghuwat kag kapila ka buok motor diha madapog, pila ka buok sakyanan dihang mabangga, ug ang kahugaw sa atong karsada nga national highway, provincial highway, bisan ganing barangay road, imo nang himuan og obstruction, kangilad na ana, hilas kay taba. Ngano ni kalit man kag sakas imong tingog, Father? Daghan na kay daghan na kay nangamatay aning flash floods, oy kaning landslide kanarong nahitabos Davao, perting dagko naghanas nangamatay diha ron. Batanon pa kaiko daghan ang nangaigo, Ormoc pananglitan nga trabaho pa kog land bank ato katong flash flood sa Ormoc, pating daghan ang nangamatay. Noon sige pasanginlan, wa nay kahoy ang bukid. Daghan ang nangamatay des atos Naga unsay nahitabo tungod kay wa nay kahoy ang bukid. Usa sa to ka barangayan didto Southern Leyte ba to? Diha say gitabunan usa ka barangay tuha na gyapoy kahoy. Karon Davao ug uban pang mga lugar purting daghanang nga landslide, ang rason wa nay kahoy. Self-centeredness, kwarta gyud, kwarta kana sa kahoy pa lang na wa pay labot diha ang illegal mining, illegal fishing ug illegal drugs. Kwarta gyud, kwarta. Illegal gambling. Mura magutag makuan tungod aning kanilaging mga daotan hunahuna mo na ingon ang Ginoo diri sa atong ebanghelyo nganong nabalaka mamubahin anang pagkaon nga makahimo man ko paghatag og pagkaon. Ang akong gipasabot nga ayaw mo pagsunod sa igpapatubo og pan, pasumbingay kana. Unsa may igpapatubo og pan ni Herodes og sa mga Pariseo, ang ilang garbo, ang nakapa-inspired nila aron magtuon, aron mo mahimo silang bright, aron mo trabaho sila, ang ilang garbo nga dako kog income, daghan kog dungog para sa akong kaugalingon. Pasabot ang sa Pariseo o sa kang Herodes, patubuon ang kaugalingon.
dili ang katilingban. Ang gusto ni Kristo, patubua ang katilingban, dili ang kaugalingon. Kana mo'y sakto. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna siya, sugod karon, ako na kang patubuon. Sige. Sugod karon, ako na kang patubuon. Nindota no, nya moingon din na imong tupad, bayre to akong utang. Di ba? Imo na yung parsyalan. Ang iyang utang, imong parsyalan. Gamay ra man sa imong sobra. Nya maghinatagay na ta. Mao na ning ato mga slots, nitubo ang atong kumbinto, nahimo na narong 3-story with roof deck. Tungod na sa inyong mga slots, sige mong palit din hig slots. Ninagko ning atong mga properties, nakapatukod pa ta ng kapilinya, nakasuporta ng mga activities sa atong mga archdiocese, nakatabang tagdaghan kay mga parokya, sa seminaryo o uban pa, tungod sa inyong mga slots. Nitubo ang katilingban tungod kay kamaotang muhatag para sa katilingban, dili lang pagsigig patubo sa kaugalingon. Ano? Okay. Congratulations yung tanan. Atong pakpakan ang nitabang nato dinhi. Salamat kayo. Praise the Lord. Muna'y tinuod nga praise the Lord. Hallelujah. No? Dili kay mutubo ang tubig sa inyong silingan kay imo nang gikural ang agianas tubig. Ang imong kaugalingon dito hayahay ang inyong silingan nitubo ang tubig niabot sa hawak dito sud silang balay. Muna'y peligro kayo. Maimpirno na taana. Manindog ta mga buutan.